us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, o butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kaniya na usab ang tulumanon nga giuluhan, lanog sa kamatuuran nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter. Okay, makauban gihapon ninyo karon ang inyong mga higala, although dunay na bago na pod ni balik ta kay ang atong isa ka kauban ni pahulay sa si Brother Nicolay Luceños, ang atong presidente sa Cathedral CFD. Okay, ato gihapong pasiunang pagyukbo sa atong station manager dinhi. Station manager jet upila kauban na sa tibok youth staff niini nga mao nga estasyon. Ang atong pagyukbo sa gihapon sa atong obispo, Most Reverend Severo Caermari, o bana sa tanan niya mga kaparian diri sa iyang diocese o sa tanan pagyud, no? Nga bisan dili sa atong diocese. Okay, atong pasalamatan ang naghatag po og suporta pinansyal ining atong tulumanon ang bikaryo sa mga parokya nga gimubo sa pulong pagtawag kasigat Turgo Olfil nga mauning mosunod Cathedral, Sikayab, Galas, Turno, Gulayon, Ulingan, Santa Filomena. Okay, isagyap mo ang inyong mga kauban karon, ang atong veterano nga tigbat na lipot sa pagtuo, ang organizer sa CFD diri sa Western Mindanao, Attorney Mike Abbas, o kining ubos nyong higala si Silbert Dondoyano Sr. Ang atong tema karon nga pagahisgutan, mahitungod ni siya sa office o katungdanan sa kanang gitawag na tog Santo Papa, o unsa may biblical references nga dapat natong masayran ngano nga naay Santo Papa. Litra por litra ba kinahanglan basahon sa Biblia? O tinuod ba nga kana nga posisyon wala gimugna ni Kristo o wala gimugna sa Dios, ato-ato lang kuno na? Kung tinuod na ilang akusasyon, well, sayra ninyo nining maong segment karon sa tulumanon lanog sa kamatuoran. Sige, ako dayong ihatag ninyo si Attorney Mike Abbas. Okay, Brad, salamat kayo. Ug sa gihapon nagpasalamat ta sa atong mga igsoon nga nagsunod nining atong tulumanon matag Sabado, alas 2 ngadto sa alas 3 sa kahaponon, lanog sa kamatuoran nga gipasigdahan sa Biblical Apostolic sa Diocese sa Dipolog nga kansa atong Bible Director si Reverend Father Ramel Curong, o sa mga sakop sa Catholic Faith Defenders dinhi sa atong Diocese sa Dipolog. Mga igsoon, sumala sa gipahibalo na ni Brad Silbert nga atong tema karon mao ang may kalabutan sa opisina sa usa ka Santo Papa. Ang mga igsoon nato, daghan kay sila mga pangutana niini, pero una nato na tubagon ang mga pangutana ato sang ipasabot unsa ba kining Office of the Holy Father. So mao ni mga igsoon, ang word Santo Papa sa ato pa balaan nga amahan o Holy Father. Siya ang Pangulong makita sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo.
ato ning emphasize, and this is the qualification sa iyang pagkapangulo, nga makita lang. Pero ang tinuod nga pangulo kay usahay pasanginlan man ta nga ato kunong giilisa na si Kristo sa atong Santo Papa isip pangulo, si Kristo gyud ang tinuod nga pangulo nga ug maoy nagtukod sa iyang simbahan o sa iyang iglesia. Sa di pa kumpare na attorney ang sa atong Santo Papa Bali representative in nature ang iyang office. Gilahin nang girepresentahan o nagrepresenta. Yes. So mao na mga igsoon nga ato nang i-clarify gyud nga ang tinuod nga pangulo nga dili makita nato karon mao ang atong Ginoong Jesucristo. Kay si Kristo gyud ang tinuod nga makita sa iyang iglesia. Sumala sa atong mabasa sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, siya kung iyang giangkon nga iyang pagatukuron ang iyang simbahan o iyang iglesia. O matod ni San Pablo sumala sa Colosas kapitulo 1 versikulo 18 nga si Kristo mao ang ulo sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Sa ato pa si Kristo gyud ang tinuod nga pangulo nga dili makita nato. Pero ngano ba na nga gikinahanglan man gyud nga naay makita nga pangulo? Daghana ang hinungdan mga igsoon. Sumala sa San Juan kapitulo 21 bersikulo 15 ngadto sa 16, ang atong Ginoong Jesucristo nagtudlo kang San Pedro nga maoy labang pastor o labang tigdumala, tigatiman sa iyang katawhan, sa iyang mga karnerohan. Ug hibalo man ta nga wala lagi karnerohan ang atong Ginoong Jesucristo, ang iyang gipasabot ang iyang katawhan, ang iyang simbahan. Nga si San Pedro mao ang tigpakaon, tigpasibsib sa mga katawhan niya, apil na ang mga nating karnero o mga kabataan. So nana San Juan, balikon ako San Juan kapitulo 21 bersikulo 15 ngadto sa 17. Unya mangutana ta ngano bagyud nga kinahanglan pamag na ay makita nga pangulo nga si Kristo man ang tinuod nga pangulo. Ngano ba? Ang tubag ana sa Números kapitulo 27 mga igsoon bersikulo 15 ngadto sa 17. Números kapitulo 27 bersikulo 15 ngadto sa 17. Nga aron kuno dili mahisama sa mga karnero nga walay magbalantay. Unsa man day mahitabo na ng mga karnerohan nga walay magbalantay? Ana sayod na tana magkatibulaag. Yes. Magkatibulaag. So mao na ang gitinguha sa atong Ginoong Jesucristo nga iyang gitudlo si San Pedro nga mao'y labang pastor nga tigdumala sa iyang simbahan. Naapo na sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Unya mga igsoon, ato sang hinumduman nga samtang si Kristo mao ang bato nga pamagang or cornerstone nga naa mabasa nato sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 20. Si San Pedro sa usa ka bato nga pundasyon. Ang bato sa pamagang nasayod ta or cornerstone ibutang ka na ug una samtang wala pa ang foundation kung magtukod ta og building. So si San Pedro sumala sa Mateo 16:18 dinhi sa contemporary English version nga Biblia mga igsoon ug iya ni sa mga Protestante. Doon na ni Salmo o Proverbs ning maong Biblia gingon din thou art Peter, a rock, and upon this rock foundation
I will build my church. So si San Pedro matud pa nining usa ka hubad sa mga protestante nga Biblia nga si Pedro usa ka bato nga pundasyon. Si Kristo mao ang cornerstone o bato sa pamagang, Episodos 20. Unya ang atong Ginoong Kristo mihatag sad ni San Pedro sa Yahweh sa gingharian sa langit. Sumala sa atong mabasa sa San Mateo Kapitulo 6:19. Nasayod ta nga ang Yahweh mga igsoon nagpasabot ka na og authority. Sumala sa Isaias Kapitulo 22 versikulo 21 ngadto sa 22 nga ibutang niya sa baga ang Yahweh o siya mamahimong amahan sa katawhan sa Jerusalem. Bali, ang Yahweh attorney nagsimbolo sa authority to lead. Yes, authority to lead, authority to govern, yes, authority to make laws. No? So mao na mga igsoon ang Yahweh nagpasabot ni anang maong mga gahom nga gihatag ni Kristo ngadto kang San Pedro. Unya sa tanan sad nga mga sa 12 ka mga apostolis mga igsoon, si San Pedro mao ang pasaligan sa atong Ginoong Kristo nga iyang iampo og maoy maglilig-on sa iyang mga igsoon. Sumala sa San Lucas Kapitulo 31 ngadto sa 32. San Lucas Kapitulo 22 31 ngadto sa 32. So dinhi mga igsoon nga si San Pedro gitagaan na ng maong gahom sa atong Ginoong Kristo nga mahimong nga iyang iyang lig-unon si San Pedro og siya na usab ang maglilig-on sa iyang mga kauban o sa iyang mga isig ka apostolis o isig ka mga pangulo o kauban niya sa buhat mga igsoon. So mao na nga ang atong Santo Papa o nga si Pope Francis karon, siya ang puli ni San Pedro isip pangulo sa katawhan sa atong Ginoong Kristo. Balikon ako nga si San Pedro gitagaan og labaw nang gitawag nato the primacy of Peter sa iyang mga kauban mga igsoon. So sa laing pulong po na o kubaron ato ni Labawng Pastor. Labawng Pastor, yes. Labawng Pastor. Dayon sa akong reflection ana attorney kung supako nila na nga office o katungdanan. Unya sila po naman po sila yung mga labawang pastor. For example, kanang nasa sa Davao, na po sila yung labawang pastor. Pastor, oh yes. Bisan unsa nga mga grupo karon na labawang pastor. Di man gud pwede nga ang tanan puro mga pastor o labawang pastor. Nagi usa nga labawang pastor. So ang point nako attorney ba nga kung supako nila nga posisyon, yes, dapat wala sila pud ana. Di ba? Atong mga igsoon ng mga iglesia ni Kristo nagal sa executive minister. Ang ato lang karong sayron kung kini bang office sa Pope kinsa way gatukod ana kay sa uban god sila raman, di ba attorney? Sila raman gahimo og leader. Kanang ato attorney padayag nga si Kristo gyud ana may gatukod ana nga office. Yes, Brad. Sa ato nang giingon sumala sa Mateo 16:18 ngadto sa 9. It was really Christ himself who appointed Peter
as the head of his church. Nga diha ni San Pedro pagatukuro niya ang simbahan o ang gahom sa impyerno dili makabuntog nining maong simbahan. Katubang gikutlo ni mga attorney sa Juan 21 15 hangtod 17. Klaro kayo nga present tanang mga apostol dito. Correct. Unya si Pedro ragi sangunan sa iyang office ba attorney nga kanang tigpakaon. Tigpasibsib. Oo. So yes, ang atong simbahan wa gyud masayop sa pag-ingon nga representative ang katungdanan ni Pedro. Nya kay katungdanan man kung mabakanti doon ay mupuli. Doon ay mupuli. Okay, ang office base sa buhat 1:20 kung mabakanti doon na may mupuli. So tanaw na to ron 15 nakapuli ni Pedro sa diyang nabakanti na wa may laing listahan attorney list of popes. Sige attorney. Siguro marag doon na natakaroy mga 200 kapin. 262 man siguro nalimot ko. O sa eksakto gyud gikan ni San Pedro hangtod sa atong present nga Santo Papa. Og malimot niya ko attorney og pananglit mo ingon sila unya naaman lagi buluyagon nga mga leader sa simbahan ato maningisgutan og taas unya attorney. Ato lang ipasiuna sa ila kanang opisina gali nga gitukod dili na wala na magpasabot nga dili pwede abusuhan. Kay bisan ka ng katungdanan sa gobernador attorney, sa mayor, sa konsehal, pwede man ang abusuhan. Pero dili ta kaingon nga invalid o piki ng office. Mahimong valid ang office, giabusuhan lang sa galingkod. Yes. Kay manubag mo po na sa Dios nga gatukod anak nga katungdanan. Sige attorney. So mo na mabad sa ang tungod kay nga atong Ginoong Kristo ang nagtukod niya na mano yung gitawag og Santo Papa o Holy Father dili ang tao kundi ang iyang office mga igsoon. So ang balaan ang office katungdanan sa iyang pagkatao lahi na nga istorya attorney kay tan-awan pa mo pod kung balaan ba gyud. Ato man ang admitihon nga doon na sa uban nga nahimong buluyagon. Yes. Pero ang usa gyud sa mga aynon talang unique nga nahitabo sa ilang sa ilang administration ingnon ta nga wa gyud sila maka-pronounce og mga dogma sa ilang panahon. Ang example attorney ang si Pedro mismo wa man ta kaingon nga limpyo tanan ang record ni Pedro, di ba? Kinamay na tawag gali sa Ginoo pahawa sa tanas. O gatong iyang gilimod si Kristo. Sanay atong tubagono na niya. So mao lagi na nga tungod kay si San Pedro tao sa mahuyang mao na nga una ang iyang nabuhat mao ang paglimod sa atong Ginoong Kristo. Makatulo niya gilimod ang atong Ginoong Kristo. Pero matud pa sa atong Ginoong Kristo gilig-o na niya si San Pedro o siya na say maglilig-on. Iampo ni Kristo ang atong unang Santo Papa nga si San Pedro nga malig-o na. Sa ato pa attorney nga bisag nasayod si Kristo nga moagi kasipyat kasipyat si Pedro pero wala gyud niya bawian ng kanabang sugo attorney nga mudumala umupakaon sa panon. Mangulo ba sa iglesia attorney? Murag inana ra pod ba sa atong sa mga Santo Papa karon attorney ba nga doon na may na mga kanang gitawag og mga bad popes attorney pero wala gihapon kuha sa Ginoo ng opisinaha nga magmudumala gyud kay naa man gyud leader sige attorney. Sakto na Brad, tungod kay mawaligi ang atong unang Santo Papa nga nasayod ta nga inon ta lang nga gilimod niya mismo ang atong Ginoong Kristo makatulo kay gayon sa iya sang appointment gi confirm sad ni Kristo ikatulo sad kapangutana kon Pedro gihigugma mo ba ako? Yes. So mao gyud na atong mabasa mga igsoon sa San Juan 21 dayon sugod na sa bersikulo 15 paingon sa 17 nga miingon ang atong Ginoong Kristo kang
kang San Pedro, Pedro gihigugma mo ba ko? Mitubag si Pedro nga, Ginoo, gihigugma ko ikaw. Ang tubag, ang sugo sa atong Ginoong Kristo mingon, pakan na ang akong mga nating karnero. Nangutana na usab ang atong Ginoong Kristo nga ato San Pedro, Pedro, gihigugma mo ba ko? Ginoo, gihigugma ko ikaw. Sayod ikaw nga gigugma ko ikaw. Mao, mingon na sad, pakan na ang akong mga nating karnero. Og sa ikatulo, nangutana ang atong Ginoong Kristo ngadto kang San Pedro, Pedro, gihigugma mo ba ko? Dinhi medyo nasubo na ang atong unang Santo Papa, si San Pedro. Ngay lagi, ikatulo na ni kapangutana ni sa atong Ginoong Kristo ngadtong San Pedro. Mingon si San Pedro, Ginoo, sayod ikaw nga gigugma ko ikaw, pakana nga akong mga karnero. So katulo niya gi-confirm ang inon talang ang iyang loyalty ni San Pedro ngadto sa atong Ginoong Kristo. Kay katulo man sad niya gilimod ang atong Ginoong Kristo. Wag yun moingon si Kristo di attorney nga, kay na sayop man ka Pedro, dili na ka leader, ayaw nagdumala sa iglesia. Oo. Yes. Gihingusgan na attorney katulogod. Nga mo reflection ana attorney mura man na si Pedro diha og ipapirma sa iyang katungdanan, di ba kanang ikaw attorney sige man ka magnotaryo man ka that is ang pirma balik-balikon daghan pagalis tulo attorney. That is confirmation sa iya yung loyalty ngadto kang Kristo. Dinayog ka ingon si Pedro ba nga awa man kunin mo sugo katulon na gud. Yang confirmation or attestation sa iya yung loyalty ngadto sa atong Ginoong Kristo. So mao na mga igsoon nga bisan gani nga katong si Cornelio ang unang gidawat ni Kristo nga pagano diha sa iglesia. Kato si Cornelio nga usaligay ka pagano mga igsoon. Pero si Cornelio may diretso sa Ginoo pero gi pasuguan pagyud siya sa anghel. Ang anghel gipasuguan sa anghel si Cornelio nga moagi una siya sa pangulo nga gitudlo niya nga mao si San Pedro. Na mabasa na to sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 6 mga igsoon. Nga kun sa atong panghuna-huna isip tao mayngon ta nandiretso na gani si Cornelio ngadto sa Dios. Unya nga ano ba mang padalhan pagyud og anghel si Cornelio nga Cornelio moagi ka ni San Pedro. Sa to pa attorney protocol yes. Ang authority nga iyang gihatag ngadto kang San Pedro dili lang baliwalaon. Yes. So, mao na mga igsoon ang naa sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 6. O bisan gani sa listahan sa mga ngalan sa 12 ka mga apostoles atong pamalandong nga si San Pedro mo'y nag-una. Siya mo'y nag-una sa listahan. St. Peter's name ranks number 1 in the list of the 12 apostles. Na natong mabasa sa San Mateo kapitulo 10 bersikulo 2 mga igsoon. Kana usa lang na sa mga ginagmay nga pamalandong nato nga bisan ang ngalan sa atong sa atong unang Santo Papa siya nag-una sa listahan sa 12 ka mga haligi nga gitudlo ni Kristo sa iyang simbahan. Balikon ako nana sa San Mateo kapitulo 10 bersikulo
Attorney, yes, I'm sorry, attorney. Kay Okay, makalimot unya ako. Ang atong mga igsoon ba nga dili Katoliko nga ang ilang teaching, attorney, nga walay labaw sa mga apostoles. Kanda sila. Although maimo maning may isgutan pag ayo, attorney, yun atong primacy, pero imo naman galing gisugdan. Oo. Pero kung masupak sila nga sa 12 ka apostoles dunay labaw, dunay chief ba o chief justice, attorney, unya sila na ay leader sama sa INC nga na executive minister, murag inconsistent sila na, di ba? Unya og duna poy mo ingon, attorney, nga si Kristo ba mangutana ba nga supak anang pagtulunan nga sa mga apostoles dunay labaw? Makasigurado ta, attorney, nga si Kristo dili supak. Kaya nahinumdum ko, attorney, nga nang gilalis ang mga tinunan kung kinsay labaw nila. Mao ni ang gipamulong ni Kristo. Wa gyud siya mo ingon nga supak ko nga nailabaw nila. Ang giingon ni Kristo, but ye shall not be so. But he that is greatest among you, let him be as a younger. And he that is chief, he that is chief as he that doth serve. So ito pa ang magpakasulugoon, attorney, maoy mo chief. Chief. Unya sa 12 ka tinunan, attorney, katubang gikutlo na to, attorney. Juan 21:15-17, sa tanang mga apostoles, si Pedro mayang gisugoan ng katungdanan sa pagkalabawang pastor, attorney. Yes, man. Kana usana sa atong pamalandong nga diha sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo na agyoy labaw. So litra por litra na yun, attorney. Yes, chief. Si Kristo may nag-ingon. Nga na ay chief nila. Niya, atong sayron kung kinsa man ang gisugo. Wala si Pedro. Sa ubang hubad, Brad, Pangulo. Nga ang mga kay ang Pangulo mao ang sulugoon sa tanan. Yes. Okay, mamo na atong tubag, Brad, sa ilang pamasangil nga naari ko no sa sa buhat ba na kapitulo 8 nga si San Pedro gisugo sa iyang mga kauban nga mga apostoles pag-adto sa Samaria. So kay gisugo dili na siya pangulo. Naabaday pangulo kuno nga sugoon. Pero atong timan-an pag-ayo, mga igsoon, hapit ng eleksyon. Ang atong mga kandidato, labi na sa mga incumbent karon, mga igsoon, panalitan sa atong gobernador pananglitan. So diha sa kanang muhatag sila og mga pagtimbaya o paghatag nila og kanang pulong sa mayong pamatasan. Moingon gina siya pananglitan buntag o kahapon, moingon sa mayong hapon kaninyong tanan. Niya ako isip inyong sulugoon. Tanawa? Gobernador niya sulugoon. Kay sakto lang ginang giingon ni San Pedro. Giingon sa atong Ginoong Kristo. Nana sa Mateo kapitulo 20 versikulo 26. Nga ang inyong labaw mamahimong sulugoon ninyong tanan. Yes. Kanang atong politiko gali, attorney, angko na nga sulugoon ng ilang katungdanan nga leader. Diba? Gobernador o mayor ba? Kunya sa kay ato man ning giuna na ning tubag ning maong pangutana ta ato na lang padayon, Brad. Yes. Nga bisan sa Isaias 45 versikulo 11 mao gihapon ang ilang pangulo mahimong sulugoon. Yes. Unya sa usa ka libro, Brad, nga sinulat ni William Stewart McBurney nga naguluhan The Search for the 12 Apostles. Ang kini si William Stewart McBurney, mga igsoon, usani sa ka pastor, theologian and historian nga protestante. So kay theologian o historian labaw pa nis mga pastor nga niya sa Pilipinas. Pero matod pa niya, mingon siya sa maong libro
niya, the search for the 12 apostles, mayroon siya, Peter is the first leader of the apostle. Yes. So, naapod na gihapon sa sa atong mga standard nga mga referensya, mga igsoon, sa kaning mga standard reference nato, history, mga encyclopedia Britannica, ug uban pa, gingon that Peter was the first leader of the congregation, although there was a little organization in the beginning. Yes. So nagpamatuod, dili lang ang Biblia, dili lang ang Katoliko, kundi ang mga pastor o mga theologians, mga banggaitan nga mga theologians sa kauban nato, ang mga maigsuon nato nga mga Protestante. Sila may admiter that Peter is the leader of the 12 apostles. O lain po nato, Brad, nga atong ika paambit nga ang atong unang Santo Papa nga si San Pedro ni function gud siya isip Pangulo. Yes. Sa dihang wala na ang atong Ginoong Kristo, siya ang una nga mihimo o pagpili sa Kasi mupulis katungdanan. Yes, ni Judas. Ni Judas. O siya gito yung una. He conducts an election for the substitution ni Judas. O ang napili gani yan to, mao si Matias. Yes, Brad, sa Matias. Mabasa na to na. Sa Buhat, Kapitulo 1, versikulo 15. Kunya, diretso na lang, tas 23 ngadto sa 26. Nga, muna'y biblical kuan ba support nato attorney nga nung mag-ilikta og Santo Papa kan kung mabakante. Yes. Kay diha mismo si Pedro sila naguna ana nga kung mabakante ng katungdanan doon naging mapuli. So ingon ana mga igsoon, naana sa balaang kasulatan, and it was Peter who first conducts an election. And that was Matias ang na-elected niya itong panahon na mga igsoon. O siya sad, ang atong si San Pedro sad, ang una, the first to proclaim on the feast of the Pentecost, na sa Buhat, Kapitulo 2, versikulo 14, mga igsoon. Niya, siya gihapon ang una nga mi pamatuod. He was the first to attest the message of Christ before the high councils dito sa Jerusalem, mga igsoon. Ito ang Council of Jerusalem. The Council of Jerusalem, that was about year 50. The year 50. So diha siya ang una nga mi pamatuod sa mensahe sa atong Ginoong Kristo. Yeah, attorney, diba sa kung nadumduman na attorney nga katong Council of Jerusalem, tigom to nila kay resolbahon lang itong mga issues, yes, mga issues pagtuo nga wa na magtaklo, wa na magparehas. Kayon nagalito yung mga pulong diha attorney nga human sa taas nga lantugi si Pedro mitingog misaysay. Amurabag maumurag yung Santo Papa. Adi kay mura attorney Santo Papa gyud. Kay kanang Santo Papa attorney ni mahuman na tanang debate mo naman dayo katapusang musulti. O mo man toy gibuhat ni Pedro human sa taas nga lantugi tindog din siya. Brad, na tumabasa sa Buhat, Kapitulo 15, versikulo 7. Buhat, Kapitulo 15, versikulo 7. So, ang lain nga kamatuoran nga nga si San Pedro mao gyud ang labang pangulo sa mga apostolis, mao nga mismo si San Pablo may adto gyud ni nakikita gyud siya ni San Pedro dito sa Jerusalem. Sumala sa Galacia Kapitulo 1 versikulo
18 mga igsoon. So kini uban pa nga mga atong gipamatud-an nga ang pagkalabaw nga pangulo ni San Pedro nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo diha sa iyang mga apostolis. Nalang ko'y puno ba kay na hisgutan naman to attorney katong Council of Jerusalem nga atong gi-establish nga si Pedro joy pangulo kay siya may katapusang mibungat og mga pulong attorney nga human sa taas nga lantugi na manggoy kana bang tubag pud sila na attorney nga kana bang pagsupak nga moingon sila nga dili man si Pedro mo'y katapusang misulti dito si Santiago man si James man ang atong ikasulti mo na attorney nga nganong nitingog si James tungod kay siya may obispo po dito sa Jerusalem. Yes, as bishop, the first bishop in Jerusalem. Mo nang mutingog po siya. Pero ang kuan niya attorney nga wa gyud niya supaka tong gisaysay ni Pedro. Yes. Diba? Na ni-affirm siya to kay wa man niya supaka. Nagisgot lang dahil siya mga disciplinary act dito attorney sa maong council. Natural kay siya lagi obispo dito. Labi na. Yeah, that's it. So dinhi mga igsoon mo atong isunod kining uban nga mga amang pagtubag sa mga pangutana yung kung uban tungod kay na tubag naman nato samtang naghisgota sa primacy sa pagka pangulo sa ni San Pedro sa 12 ka mga apostolis nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo. Ang una nga atong tubagon mga igsoon o Brad mo ni kaniligi ko nung ano bang mutawag ta og amahan o father. Nga kay hiningon ra bas Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta kay usa rin yung amahan sa langit mo tong amahan sa langit. Call no one father here on earth for you have only one father in heaven. Matthew 23:9. Yes, sakto na ba? Dinhi mga igsoon kung inong analyson ang giingon sa atong Ginoong Kristo ay mong makita nga ang gipasabot mao kadto ang atong mao kadtong mga parisiyog mga eskriba nga mga magtutudlo sa balaod pero naalagi sa ilang pagkamapagarbon, pagkamapaytason og tig pakaron ingnon. Nga mao na nga mingon si San Pedro mingon ang atong Ginoong Kristo ngon kini maon mangani lang ang mga klase sa mga pangulo ayaw mo pagtawag kanila og amahan o father. Una sa tanan mga igsoon si San Pablo. Si San Pablo mitawag sa iyang kagalingon nga amahan. Sumala sa atong nasayran, sumala sa 1 Corinto kapitulo 4 versikulo 15 mga igsoon. Bisan daghan ang inyong mga amahan, ako usab nahimo ninyong amahan diha sa maayong balita. Katupong gikutlo nimo gayna nato ni Isaias 22 nga kanang tugyanan sa Yahweh tawgon og amahan. Amahan. Yes. Anang leader. So, mao na mga igsoon. Unya ang atong pagkaamahan sa atong mga kaparian adto na labot na ang atong Santo Papa ang pagkaamahan nila mga igsoon. Baliko na to nga nga sila atong gitawag o amahan sa usa lang ka hinungdan nga sila mga amahan nato diha sa maayong balita. Mao nang mitawag ta nila og amahan sa maayong balita. Maingon nga si San Pablo, maingon, ako inyong nahimong amahan diha sa maayong balita. Baliko nato si San Pablo sa kapari, miangkon siya na sa Roma kapitulo 15 versikulo 16 nga maingon nga ako pari. Miangkon siya nga siya pari. Sa Juan 2:18 po daton ni si Juan kadtong mga magtutuo iyang gitawag og mga anak. Yes, Lord. Yes. Sa ato pa nagpakaamahan siya. Magkaamahan bisan.
Sakto na, Brad. So, attorney, okay na, Brad. something wrong lang yun sa ilang pagsabot atong pag-ingon ni Kristo ba nga ayaw mo pagtawag og amahan. Ilabang gisabot nga gibawal yun ang tituluha sa pagtawag sa tao. Kung mauna, attorney, ug mauna gipasabot sa Ginoo, ngano man nga ang head of the family tawgon mag-father. Yes. So dili gina absoluto nga di ta patawag og amahan dinhi sa kalibutan. Ang ako na lang i-share ang context, attorney, ako reflection na. Okay. Kung mubasa ko ta ang Mateo 23:9, dili gyud mo na masabtan unsay pasabot sa Ginoo kung mo focus ra ka nang bersikulo ha. No? Dapat mo sugod yung versikulo 1 hangtod yun sa unahan, attorney, nga si Kristo nagsaway atong mga Pariseo o mga magtutulo sa balaod nga mapahitason. Yes, Brad. Kay mga leader unta sila pero nagpataas. Dili ganahan ang Ginoo nga kanang iyang titulo, kanang titulo sa amahan, gamit-gamiton sa pagpataas. Sumunang nakaingon siya, ayaw ka mong pagtawag og amahan diri sa yuta. Ang iyang gipasabot ato katong mga mapahitason. Kay dili sila angayan ang titulo sa amahan. Mga magtutudlo kuno. O bitong niingon si Kristo sa Mateo 23:11, attorney, nga ang labaw diha ninyo magpakasulugoon. O sa to pa magpaubos, attorney. Oo. Sa to pa dili siya supak nga mugamit ta ang titulo nga amahan basta magpaubos. Ganing dili lang kay kanang titulo nga father, attorney, hasta po ng titulo nga teacher. Dili ramon kay father ang gitumbok sa Ginoo diha, nag-ingon na po siya, ayaw mo pagtawag og teacher diri sa yuta kay usaray inyong teacher. Na kung masakto ilang pagsabot ana, attorney, so nangasayop ta tanan way nakakorek kay daghan ta mga teacher sa DepEd. Di ba, attorney? Sakto yun. So ang gipasabot lang sa Ginoo nga kung mugamit mo ana nga titulo, siguruha nga humble mo. Yes. Kay di yung gusto nga gamito ninyo ng tituluha sa pagpataas. O na yung context. Ang ganagong pag-ingon ni Kristo nga dili mo magtawag o gamahan din sa kalibutan, dili gina to be construed as literal or absolute. Yeah. Kay sa San Mateo 19:19, mingon siya ngadto sa mga tao, tahuron mo ang imong amahan o ginahan. O sa 10 commandments, attorney. Tahuron o ka na. Siya mismo, yan ang ikutlo ang 10 commandments. Tahuron mo ang imong amahan o inahan. Yes. Unya, unsa ba na ito pagtahod sa itong amahan di ay? Kundi makata patawgon og amahan ni bisan kinsa dinis kalibutan sumala sa pagsabot sa atong mga igsoon nga mga pastor. Unsa na ito itawag? Bay? O ka Brad? Ha? Unsa ba na to? O ka, unsa ba itong itawag? So mao na mga igsoon nga dili gyud absoluto nga di ta patawag og amahan. Sakto tong imong gigon, Brad, ang pagdili og patawgon tag amahan kining mga klasiha, ang mga Pariseo ug mga eskriba nga magtutudlo sa balaod sa daang tugon nga ingon niini ka mapahitason tig pakaruning non ug uban pa. So listen to learn, ana, good sa atong panahon karon, attorney, nga kung mahimot ang mayor, mahimot ang gobernador, o mahimot ang pari, kailangan humble ang attitude. Yes, right. Mao gina sa. Unya ang lain na pod nilang pangutana, ang inyong Santo Papa dili ba o ang mga Katoliko ang ilang munang Santo Papa nga si Pedro dili ba ginganlan man to ni Kristo giyawa? So yawa day ang inyong unang Santo Papa. Mga igsoon, atong timan-an pagayo nga atong timan-an pagayo nga gipamulong kani ni Kristo ngadto ni San Pedro sa diha nga miingon si San Pedro kadtong gipahibalo na niya nga moadto sila sa Jerusalem og sakiton siya og mamatay siya. Dinhi si San Pedro tungod siyang dakong gugma sa atong Ginoong sa Kristo, miingon siya, dili unta na mahitabo kanimo Ginoo. Ang giingon nga yawa mao nga ang pulong ni San Pedro nga dili unta mahitabo sa atong Ginoo nga mamatay siya, mao toy gipasabot
sa balaang kasulatan o sa pulong ni Kristo nga yawa. Kay ang naa sa hunahuna ni San Pedro nga babagan ang iyang kamatayon aron dili ta makabaton sa kaluwasan. Yes. Kay mao may pag-anhi ni Kristo sa kalibutan aron pagaluwason ta. Unya sa hunahuna ni San Pedro nga gisudla na, kay ang uban gani mga Bible scholars nagingon nga it was really Satan ang gipapahawa ni Kristo nga diha na mo aksyon na unta pagsulod sa hunahuna ni San Pedro. Kay nga tungod kay si Kristo Dios, makita niya si Satanas nga may aksyon siya pagsulod na sa hunahuna ni San Pedro nga dili mamatay si Kristo aron dili mahimo ang kaluwasan sa kalibutan. Yes, ito pa, nakalitok ang Ginoo ato tungod kay dunay nasulti si Pedro attorney nga wa masubay sa unsa angay. Sa to pa ang yawa miintrada dito siya una. Yes, sama rag ningon si Kristo ngadto niya nga pahawa Satanas diha sa una ni Pedro. Kay lisod po kayo ing attorney nga siya mo'y Satanas nga sa unang bersikulo ani attorney sa Mateo 16:23 man ni attorney. Katong sa Mateo 16:19, yang giingnan si Pedro, ang imong idili diri Pedro, idili na ko sa langit, ang imong itugot posisyon. So mao na may example. Pero mao lagi wa madaog sa yawa ang atong Ginoong si San Pedro tungod lagi kay giampo siya sa atong Ginoong Jesucristo o naligon siya diya siyang pagtuo o si San Pedro na sad ang magliligon ngadto siya mga igsoon. San Lucas kapitulo 22 versikulo 31 ngadto sa 32. Og di sa ta makaingon nga San Pedro mao ang yawa nga gipasabot ni Kristo kay matud pa di San Pablo sa Episo kapitulo 3:5 ang mga apostolis, apil na si San Pedro, mga balaan o santos nga mga apostolis. Episo 3:5. Yes. So, mao na mga igsoon. Ang lain nga angay nato nga tubagonon kaning ilang gingon nga si San Pedro daw dili bato. Mga igsoon, ato naman yung hisigutan kaganiha, lakbit lang. Kay mali ko si San Pedro dili bato, kay ang bato li ko sumala sa Episodio 20, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Sa 1 Corinto 10:4 po dato ni. Yes, so samtang ang atong Ginoong Jesucristo bato, siya lagi ang bato sa pamag-ang mga igsoon. Cornerstone. Og sa ako nang gi-cite kaganiha, sumala sa Mateo 16:18, mismo sa hubad nga protestante nga Biblia miingon, "Thou art Peter, a rock, and upon this rock foundation I will build my church." So mana bato gyud ang atong Ginoong Jesucristo, si San Pedro, bato sa pamag-ang. Sa ako kung naobserbahan attorney kanang moingon sila dili bato si Pedro unya mukutlo og laing sitas. Out of context man na attorney kay ang ilang gikutlo dili man si Pedro ang gipasabot dito. Ang atong giingon nga bato kanang sa Mateo 16:18 nga si Pedro ang gipasabot. Kay si namo pa mabasa attorney nga si Abraham nga gitawag bato. So mao na mga igsoon. Ug matud pa gali ni William Stewart McBurney gihapon sa iyang libro The Search for the 12 Apostles, Peter is a rock. Nya gawas ni William Stewart McBurney mga igsoon, adunay daghang mga Protestant Bible scholars admitted Peter as the rock referred to in Matthew chapter 16 verse 18. Nga siya gyud ang bato nga gipasabot sa atong Ginoong Jesucristo diha sa San Mateo 16:18. Ang una mao to si Dr. Gorey. Si Dr. Gorey mga igsoon, usa ka Anglican bishop sa Oxford.
Og matud sa iyang libro, The Roman Catholic Claims, page 70. Mingon siya, "It is difficult, I think, to feel any doubt that our Lord is here pronouncing the person of Peter to be the rock." Yes. Sumala sa Mateo 18 kuno. Lisod siya maghuna-huna o magtuo nga sa ato pa wala gyud siya pagduda. Wala gyud siya pagduda nga ang atong Ginoong Kristo kuno may pronounce ngadto kang San Pedro isip mao ang bato. Yes. Dr. Gori na mga igsoon, usa ka Anglican bishops. Ang lain nga Protestant Bible scholars mao si C.H. Turner. Mingon siya, "We of the Church of England and the Protestant scholars in general since Reformation have failed to give its due weight to the testimony supplied by the New Testament and in particular by the Gospels, Yes. to the unique position there ascribed to St. Peter." Sumala sa iyang libro, Catholic and Apostolic, page 181, mga igsoon. Sa ato pa kuno, kita nga niya sa simbahan sa England ug tanan nga mga Protestante in general. Sugod sa Reformation, kita napakya sa paghatag og kibug-aton sa gisulti diha sa bag-o nga testamento, labi na sa ebanghelyo ngadto sa usa ka talagsaon nga posisyon nga gihatag ni Kristo ngadto kang San Pedro. Og ang ikatulo nga Protestant Bible scholar mao si Dr. Trevor Hallan sa iyang libro The Church and the Papacy, page 55. Mayon siya, Petra or Kipa literally denotes the apostle himself as rock. And it is on Peter that the rock, that the foundation of the ecclesia are to be laid. Yes. Unya, kinsa ba ni atong mga pastor din sa atong Pilipinas, kinsa man mo labaw sila aning mga Protestant Bible scholars. Yes. So mao na mga igsoon ay nalang balik-balikan ninyo ni nga si San Pedro dili bato kay maulaw pod unta mo. Yes. Kaya ang inyong mga Bible scholars sa bisan unsa nga klase nga Protestante nga mga pundok mga igsoon, they admitted that Peter was really the rock referred to in Matthew 16 verse 18. Ang nahibaw-an akong lubag ana nila attorney sa dito sa translation sa Greek katubang lain-lain pag termino ato di ba yes. katong pag-ingon diha nga Petros o ikaw Petra. mao si Petros sa ibabaw ni ining Petra. Oh, klaro kuno nga dili si Pedro ang gipasabot ni Kristo nga bato. Petros mga igsoon. Oh. Anong talang natay gamay nga kuan na kanang crash course ni mga igsoon. Ang the word bisan sa Latin gingon tois Petros et superham Petra. Yeah. Sorry. Kaning pag-ingog tois Petros refers to Peter as rock. Yes. Feminine. Pero pag-ingon masculine. sorry, masculine. Yes. Ang Petra refers to the rock. Ang rock na ning sabot ning Petra as feminine. Kaya under sa atong grammar, sa atong siren, nga ang lifeless things magdala gina siya og feminine gender. Lifeless like barko. Ang mga dagko nga barko. She na ang pronouns nga gamiton. Yes. Kay ang walay kinabuhi o kanang gitawag nato neutral o neuter. Yes. Magdala na siya og feminine nga
gender o pronouns ba. Yes, then sa nadumduman ako attorney nga sa mga pulong yun ni Kristo kay siya may galito ka na attorney Aramaic wala change. Ikaw mao si kipa si ibabaw ni ining kipa wa gyud kuan dito ra sa Greek nga kay yadtong higayon na good attorney ang Greek na sila gender ba nga pag ingon nila nga ay Pedro wala lain man kayo nga ipitra na to nga laki mas Pedro mo nang Petros refers to Peter. Oo. Pero wala naman kusabot nga lahi itong Petrang gipasabot ito. So mao na mga igsoon nga ato nang giklaro ng ilang pamasin lagi makalubag dai sila. Pero ato lang ikasubo nga nining panahon na di na nila makayang malubag pa. Kay mismo ang ilang mga kadagkuan nga mga Bible scholars ni admit nga it was really Peter ang gipasabot. Sa akong nahibaw na ito daghan ng mga protestante nga maulaw na mo gamit ang argumentuha nga dili si Pedro may bato diha. Yes, mao na mga igsoon. Kay ang pagsigi nila og argument o gamit niya ng maong argumento nagpakita lang nga sila mismo wa makahibalo sa baruganan sa ilang simbahan. Ug bunahon gali attorney tanang mga apostoles puros bato para to Ephesians episode 20. Pero nalay chip kana may di sila modawat. So mao na mga igsoon og napamantay do napamantay do unta tay daghang mga pangutana nga atong pagatubagon. Pero ato ning ipadayon karong umaabot nga Sabado pohon. Ang atong tema, atong ipadayon gihapon may tungod sa Santo Papa ang bahin sa dogma sa infallibility of the Pope. Unya ato natong isunod kay mawalgi kaning ilang pamasangil sa tanan natong mga dili Katoliko nga ang Santo Papa kuno mo ang nagdala sa numerong 666. Okay, wa naman tayo igong panahon attorney hangtod sa sunod Sabado na lang pudpohon. Kini inyong mga higala sa panalipod sa pagtuong Katoliko. Brother Mike Abbas, Silbert Dondoyano Sr. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen.